Duha ka mga tawo ang namatay samtang usa ang samdan human sila sa ilang silingan gumikan sa panaglali sa yuta sa barangay Kadulawan, lungsod sa Minglanilla. Ang mga namatay mao sila si Alfredo Herbias, 67 anyos, ug anak niini nga si Marjorie Herbias Caparida, 30 anyos, kinsa 7 ka buwan nga mabdos. Samtang samdan ang anak ni Alfredo nga si Florjen Herbias Bastatas, 36 anyos. Ang nadakpan nga sospek mao si Virgilio Uba Sayago, 62 anyos, nga nagpuyo sa maong lugar kinsa bayaw ni Alfredo ug nakuhaan og paltik nga 358 revolver. Base sa spot report sa Minglanilla Police Station, gibutyag sa nakasaksi sa krimen nga si Sefriyina si Kuya Herbias, 63 anyos, nga adunay nahitabong panaglali sa yuta sa wa pa mahitabo ang krimen. Dugay na usab nga adunay issue sa away ang duha ka mga habig. Kasamtangang gitanggong sa Minglanilla Police Station ang sospek ug gikatakdang pasakaan ug tukmang kaso. Allegedly, ang base dun sa pag-imbestiga natin, ang away nila ay dahil lang sa awayan nila sa lupa. At nung nakaraan daw ay nagtanim ito ng niyog. Tapos sabi niya ay pinatay ng mga biktima yung tanim niya ng niyog. Gumikan sa utlanan, ma'am. Ngalubi nga sige nilang ibot, ma'am. Okay. Kano man sir? Anong sige mag-ibot ko? Ibot lang ano ka, ma'am, nga kuwan ko kibaw kung anong isuyaan mo yun nila. Unya mo? Dapit mo ta sa kuha yun. Pag human ako patuktok sa manok, ma'am, ningadto man ko kaya maglampas ko ba sa nga may libon-libon ba. Tanaw na ko dito, wala naman. Moto, nipuli ko sa mua. Umikan lagi kay way nakapugong na ko kaya akong asawa, patay naman.